Ing inin ni. Man akong flies ganina. Ay gamit ako sa operasyon. Tulo na nako ni. Sige gibuhat. Ing inin ni. Akong pasyente dire. Kapag giunsang ibilangkad na. Ano na pasyente? Ing inin ni. Kamusta ka naman day? Sugod na takin na ko'y towel. Wako'y love gown. Okay, doko. Okay? Kaabtik ba? Ubuha ka ng imong kuwan. Pleasure agad ng imong ano ka na oh. Kaning... Dok, facial ba ta, dok? Ay, official day ni. Oh. Ing inin ni. Official day. Tingnan ko na may towel. Mao na imong machine nga gamiton sa official. Oh. Ang buhat na to ron ani sa official. Nay ano dire. Unsa man ning klase nga kuwan? Dok, unsa ni, dok? Dala lang ka ani. Mo na official buy one take one dentist. Action, nagkabalak ka ni mo. Dok, kung sa decision ni mo, dok, vulcanize. Pabulkita na to na. Sarog di na muburot. Ing inin ni. Mo nang gamiton na to para i-place na to. Ngani na siya oh. Ani on. gilak. Oo. Mo ni procedure. Mo ni butangan na tog matayulit. Nung sa ning matayulit, mura magmantika. BB oil, para... Baby oil ni para mas danlog. Ah! Kay karong nara bugnaw kay panahon. May uga kayo ta. Ing ini ni bugnaw ang panahon. Uga Mo nang medyo uga pag yun, pot nangag baby oil. Gikan ni asam ni gikan ni day. China. Sa Wuhan. Wuhan, China. Oh, nanawar ako ng itsura, oh. Humot kayo. Makaning isidlit-sidlit. Sa mga maglisod kag sulod, Kana. sa imuhang injection, makaning imong gamiton. Oh, ragod nga to ang bisita ron. Pasirita na itong BB oil. Morning pangpadanlog para busulod dayon ang kuan vitamins para mo puti. Ing inin ni nawala ng tingog nako. Grabe siya. Mura na ko og batibot og tingog. Unitin ni day. Tapos mo kani anong naisuka og ano dire og toyo. Kasi may mag-inununan. Mag-inasal. Mag-inasal. Napag-yung mantika. Kasi man ta dire sa opisina. Mag-inununan. Ing ini ni patingko pa. Pagtapis day. Ang buhat nun ni mo. Magtapis ka. Kabuo ni mo ng imong sapbot. In Tagalog, alisin mo yan. Kasi sagabal yan. Paano ko magawa ang operasyon kung may sagabal? Dok, facial lang lagi, dok. Ang pisyal, mas epektibo kung apil lawas. Ah. Isali natin ang lawas mo. Ipisyal ko yan. Okay, okay. And, wala kang problema sa akin. Alam mo ba kung anong gamitin ko sa pisyal? Ano, dok? Kining akong dila.